Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. 11 ka mga sakyanan ang nadaro sa managlahing disgrasya sa Davao City ug Butuan City. Usa patay ug laing upat samdan. Ani report. Unom kasakyanan ang nadaro ni ining trailer truck nga dunay kargang pinya. Human nawad og kontrol ang driver ni ini nga giilang si Eddie Amoy, taga Buhangin, Davao City. Sa unom kasakyanan nga nadaro, walay swerteng namatay ang rider sa motor nga giilang si Orlan Umbay, samtang laing tulo pa ang nasamdan. Sa investigasyon sa otoridad, nadaro ang mga sakyanan sa kurbadang bahin sa sitio Pamuhatan sa Marilog, Davao City. Gikustudiya na sa Marilog Police ang driver sa truck, kinsa magatubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries ug damage to properties. Opo, para makalikay pa sa disgrasya sa kadalanan, no? Ilabi na sa mga bagong report nga road crash incident dito sa Marilog, kung asa ang driver no, nawala ang iyang control sa iyang manibila. O katupod ginakonsiderar po nga accident prone area, pahimangno sa matagusang maghinay-hinay. Sa Butuan City, 5 kasakyanan ang gidaro sa naghaguros nga kotse nga gimaneho ni Arnold Maundo Canyonero, usa ka public school teacher sa kilid sa sports complex sa Bunbun Road, Barangay Libertad. Sa inisyal nga investigasyon, nakainom kuno ang driver samtang nagmaneho padulong sa city proper o giingong nakatulog. Unang nabanggaan ang usa ka motor nga nabangga usab sa usa ka sakyanan nga na side swipe ang nakaparadang tricycle ug nabanggaan ang duha pa ka motor nga nakaparada usab. Sa maong karambola, nabanggaan ang 4 ka tawo, lakip 5 anyos nga lalaki. Samdan sila Jessica Paula Calo Rosales, Rochelle Adanza, Maylene Espiritu ug 5 anyos nga si Alexis Adanza. Grabing pagkaguba sa kotse nga naundang lang diyang nabangga sa punuan. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pagkuha sa bahin sa driver, apan daw dili pa kini makastorya human sa aksidente. Kasong reckless imprudence resulting to damage to property and physical injuries ang ipasaka patok sa sospek. Ako, si Real Soroche para sa 1 Mindanao. Pito ka balay sa Cagayan de Oro City ang naugdaw nga gituhuang tungod sa na-overload nga plangka sa kuryente. Ania ang report. Ingon ani kadako ang kalayo nga miulbo sa Little Cebu, Agura, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City, Martes sa udto. Makita nga paspas gilamoy ang mga panimalay nga anaadol sa lugar. Busa, grabing kagool ang gibati ni Jenith Fudalan. Sanglit bag-o lang gani siya namatyan og igsuon. Nasunog pa ang 27 ka tuig nilang panimalay. Wala gayud kuno sila'y naluwas nga kabtangan, ilabi pa nga sa ikaduhang andana sa ilang balay nagsugod ang sunog. Pader og mga bakal na lamang ang nabilin sa ilang panimalay.
Nag-ihay na lamang sab ug hakot ang mga residente sa mga butang nga pwede pa nilang mapuslan. May mabahaan ko. Pero may mabahaan diri. Pero masulbad na. Karon sir, ultimo wala yun. Zero. Lisod di ay no. Sigon pa sa BFP Cagayan de Oro City District, moabot nga to sa 7 ka mga panimalay ang nasunog, 5 ang totally damaged ug 2 ang partially damaged. Anaasab kuno sa kapin 170,000 pesos ang danyo sa sunog. Matod sa kabumbirohan, naglisod sila sa pagresponde tungod sa kagamay sa dalan padulong sa lugar. Miabot ngadto sa ikatulong alarma ang insidente. Ingon anak nga kuan manggod, kuan oras ang demand sa ato ang load kay udto man kay tas kay init man kayo, so ang demand basin na aircon or electric fan. So usa na siya sa anggulo nga ato ang gatutukan sa ato ang mga investigator. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Flag sa Dawla Islamia, granada ug mga armas na kumpiska sa otoridad gikan sa 3 ka panimalay sa Cagayan de Oro City. Usa niini balay sa giingong opisyal sa DNR sa Marawi City. Ani ang report. Sayo sa buntag, gironda sa mga personay sa CIDG Region 10 ang 3 ka mga panimalay sa Villa Candida Subdivision, Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City aron iserve ang 3 ka search warrant ug warrant of arrest. Target sa search warrant sina Alison Limpao Muksua, Siti Laila Limpao Ampang, Abdul Jalil Abubakar Saruang ug Abdul Rahman Limpao Ampang o alias Hudifa nga duna say standing warrant of arrest sa kasong murder. Ang search warrant gi-issue sa RTC 10 Branch 43 sa Hingoog City, samtang ang warrant of arrest gikan sa RTC 12 Branch 11 sa Malabang, Lanao del Sur. Gitudlo si Hudifa nga usa sa mga dakong opisyal sa Dawla Islamia, grupo nga dunay koneksyon sa Maute Group. Apan gawas niini, heads up kuno siya sa Environmental Management Bureau sa DENR sa Marawi City. Mayroong kaninang nasabi si Kagawad na mayroon daw siyang informasyon na nagre-recruit. So, yun pa ito be confirmed. That is all raw information for the moment. Sa pagronda sa mong panimalay, wala na maabti sa otoridad ang mga target persons ug mga banay na lamang nila ang anaa sa lugar. Apan sa pagrikisa sa lugar, nakakuha ang otoridad og flag sa Dawla Islamia, hand grenade, caliber 45 nga pistola, caliber .380, mga buhing bala ug uban pang mga butang nga ginagamit sa paghimo og IED. Fugitive man ni siya. Ipakalat na nako niyang picture sa tibuok checkpoint o tibuok kwan. Ako na nang kwan nga kining niya tol kay naman siya warrant daan plus mo gawas pa iyang warrant aning 10591 o 9156 sa explosive. Nanawagan karon ang otoridad ngadto sa kung kinsay dunay impormasyon sa gikahimutangan ni alias Hudifa nga i-report gilayon kini kanila. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ang barangay Buhangin sa na-identify nga dunay daghang kaso sa COVID-19 sa Davao City. Atong sayro ng dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Saragi pailawom sa granular lockdown ang barangay Buhangin aron mapugan ang pagsaka pa sa COVID-19 cases sa lugar. Gipasabot usab nga makagawas gihapon ang mga residente basta essential ang lakaw. Usa sa dunay pinakadaghang COVID-19 cases sa syudad mao ang barangay Buhangin. Lakip usab kini sa 35 ka barangay nga na-identify di natala ang sagad sa mga COVID-19 cases sa Dakbayan. Buhangin is roughly around 15,000 plus households. Ana siya kadako. Naana siya sa mga 80,000 individuals. So di yun mo makontrol tanan. So ang katong community transmission kanang sa local at kamay lang na sa mga 10% wakabot. Ang kanang transmission sa COVID gikan siya sa gawas, gikan sa ilang trabahuan o katong mga LSIs. Aron mapugdan ang pagsaka sa mot sa COVID-19 cases, nagpatuman na sila og granular lockdown sa 65 ka purok. Diin essential nga lakaw lang ang tugutan sama sa manarbaho ug mamalitog pagkaon ug tambal. Kami nagpatuman namin, nag-meeting ni with Vice Mayor Baste Duterte last week, Zoom meeting. Nagpatuman na siya og kanang by purok na baling checkpoint. Every purok na tay mga checkpoint diha, mo check lang na siya sa tao nga kinsay nagsulod naggawa siya purok. Mo patuman sa mga health protocols o mubadlong ng mga malapason sa curfew. Daan ang giingon ni Mayor Sara Duterte nga ang pagpatuman og lockdown depende sa rekomendasyon sa Code Team gikan Manila. Sukad October 26, ikawalo kahigayon nga nahimong number 1 ang Davao City sa dunay pinakadaghang COVID-19 cases sa Pilipinas. Rason nga gibalik ang syudad sa GCQ tungod sa paspas nga pagsaka sa mga kaso.
Samtang sumala ni Dr. Ricardo Odan ang in charge sa SPMC nga dako ang matabang sa pagpailawom sa Davao City sa GCQ aron dili na madugangan pa ang COVID-19 cases sa syudad. Ilabi na nga puno na ang mga hospital beds para sa mga COVID-19 patients. Yesterday's census, ang ICU beds namin, isa na lang yung available na para 100%. So it's 96% siya. Ang aming isolation ward is 81.16% ang bed occupancy. So nasa critical level kami. So in other words, out of 345 beds, na-occupy niya 280. Pero yung ICU namin na 30 beds, 29 po na-occupy niya. Sara, nagbuntar og checkpoint sa tanang entry og exit diha sa Barangay Buhangin aron malimitahan ang movement sa mga tao diha sa maong barangay. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban. Duha ka ospital sa Davao City ang gipailalom sa disinfection tungod dunay mga personahe og pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang 30,000 ka mga residente sa 35 ka barangay sa syudad ang nakatakdang ipa-swab test. Ani ang report. Sa gipagulang advisory sa Dr. Isaac Rubilio Hospital sa ilang Facebook page, gipailam sa disinfection ang tibok ospital sukad kagahapon ug wala pay abiso kung kano sa kiniablihan sa publiko. Nasayran nga doon ako na 54 katao sa mga ospital ang ipailam sa swab test human nagpositibo sa COVID-19 ang usa sa mga doktor sa ospital. Base sa Kalinan District Health Office, giswab ang maong doktor niadtong Biyernes apan nag-rounds pa kuno kini niadtong Sabado. Gikumpirma usab sa City Health Office nga gipailam sa disinfection ang Ernesto Guadalupe Community Hospital sa Turil human dunay pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang anaa sa 30,000 ka mga tao sulod sa 35 ka mga barangay sa Davao City, ang target karon sa City Health Office nga ipailam sa RT-PCR test. Tumong niini aron masayran ang mga nagpositibo sa mga very high risk ug high risk barangays ug ma-isolate. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Pipila sa atong kaigsuonang lumad sa Davao del Sur ang nakabenepisyo sa libreng skills training program. Ani ang detalye. Karong pandemya, usa sa naapektuhan ang atong mga kaigsuonang lumad tungod maglisod na sila og biyahe sa ilang mga produktong pananom. Busa sa inisyatibo sa TESDA, PESO ug kapulisan sa Davao del Sur, ilang gibansay ang mga lumad sa probinsya og libreng skills training. Gipangagayon karon nga community-based skills training, no? Adunay mga kadaiyang mga technical skills. 15 ka adlaw nga mag-community-based training ang mga partisipante sa gipili nilang course sama sa dressmaking, food processing, welding ug driving. Dalawang business mo diri sa barangay para ipapil sa katawhan sa mga recipients nga wala sa gibiyan sa gobyerno. Nang hinaot ang nagmugna sa mong programa nga magamit kini sa mga lumad alang sa ilang panginabuhian. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Walay bagyo o bisan unsang weather disturbance karon sa nasud apan dunay gihapoy masinating katag-katag nga pag-ulan sa ubang lugar ilabi na dinhi sa Mindanao. Gani alas 4 kaganinang kadlawon may bundak ang ulan sa General Santos City hinuon walay natalang pagbaha human sa kusog nga ulan. Apan wala na makita ang pagsidlak sa adlaw tungod mapanganuron ang kalangitan sa syudad sukad kaganinang buntag. Sumala sa pag-asa na apektuhan sa tail end of a cold front ang kinatibuk ang Southern Mindanao busa masinati ang localized thunderstorms sa Soc-Sargen region. Samtang easterlies o hangin nga nagikan sa Pacific Ocean ang nakaapekto sab sa Northern Mindanao, Caraga ug Davao region. Karong adlaw adunay mga pagkatag-katag nga ulan, inubanan nga adunay pagpanugdog pagpangilat dinhi sa maong nahisgutan nga lugar Northern Mindanao, Caraga ug Davao region epekto sa maong easterlies. Samtang ang ubang area sa Mindanao o region sa Mindanao aduna paggihapoy mga kalit, mga pag-ulan, inubanan nga adunay pagpanugdog pagpangilat epekto na sa localized thunderstorms.
Luyo sa pandemya, padayon gyapon ang anti-illegal drugs operation sa otoridad. 5 ka mga suspitsadong tulak o illegal nga droga na dakpan sa managlahing lugar sa Mindanao. Si R. Relator sa dugang detalye. Duha ka newly identified suspected drug pusher ang arestado sa managlahing lugar sa Pagadian City. Unang nadakpan mo si Charlie Lloyd Untulan, human sa ikasang buy-bust operation sa PDEA, sulod sa usa ka inn sa Barangay Banale. Nakuha gyud sa dinakpan ang usa ka pakete sa gituwang shabu ug mart money. Sunod nga nadakpan mo si Marlo Pansib, 41 anyos, human sa ikasang buy-bust operation sa Purok Makiangayon, Barangay Balangasan. Nakuhaan kini og 5 ka pakete sa gituwang shabu ug mart money. Sa Rosario, Agusan del Sur, nadakpan sa kapulisan sa duha ka managlahing operasyon. Sila Lani Berdera, 37 anyos, ug Jimuel Toledo, 38 anyos. Si Berdera nadakpan sa Barangay Bayugan 3, Rosario, Agusan del Sur, kung asa nakuhaan kini og gituwang shabu nga mobalor og 59,000 pesos. Samtang si Toledo nadakpan sa Barangay Hubang ug nakuhaan kini og droga nga mokabat sa 23,600 pesos. Sa Tago, Surigao del Sur, nadakpan sulod sa iyang panimalay ang top 10 most wanted illegal drug suspect nga si Ariel Repeso, 47 anyos. Nasakmit gikan kaniya ang 13 ka mga sachet sa gituhang marijuana nga dunay 25 ka gramo ang gibug-aton ug uban pang drug paraphernalia. Ang tanan nadakpan mag-atubang og kaso paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ako si R. Relator para sa One Mindanao. Usa ka bag-ong himugsong itoy sa Mati City sa Davao Oriental walay nawong. Samtang usa ka baktin sa Zamboanga del Sur gipanganak nga dunay ulo nga daw sama sa ulo sa bata. Ania ang report. Gikatingad-an ni Rosauro Traya nga taga-barangay Dahican sa Mati City, Davao Oriental ang itsura sa usa sa mga bag-ong gipanganak nga itoy niini. Daw wala kininaong kay walay mata, baba, dalunggan ug bisan sex organ. Busa dili mahibaw-an kung lalaki o babae kini. Matud ni Rosauro, ikaduha na kuno nanganak ang iyang binuhing iro, apan karon lang kuno kini nanganak og itoy nga dunay genetic defect. Apan namatay gihapon ang itoy kay dili makatutoy sa inahan. Sa tukuran Zamboanga del Sur, gikagubtan sa mga residente sa Purok Gumamela, Barangay Sugod, ang usa ka bag-ong gipanganak nga baktin, kay ang ulo niini daw susama daw sa ulo sa bata. Matud nila Indi Ekoy, gipanag-iyahan kini sa iyang caretaker sa rest house. 9 ka baktin ang gipanganak ni atong Sabado sa binuhing baboy niini. Luya sab kuno ang baktin ug dili makatutoy sa inahan. Matud sa Provincial Veterinarian's Office sa Zamboanga del Sur, posibleng environmental o genetics ang hinungdan sa mong abnormalities. Posible sab kuno nga kulang sa vitamins ug minerals ang inahan niini ni adtong nagbuntis kini. So far sir, kanang mga nga nga kaso, ma-observe po na ito ng mga abnormalities. So parang dito na to siya maklasify nga na mga abnormals ba. So natimingan siya nga, katupo siya nga piglet. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga mag-uuma sa Samal Island nga naapektuhan sa pandemya, gihatagan og libreng mga kanding. Anong report ni Jandy Esteban? Si Tatay Nilo ang usa sa mga mag-uuma nga nakadawat og libreng kanding sa Samal Island, Davao del Norte. Malipayon si Tatay, gumikan makatabang kuno kini alang sa pagpadaghan sa iyang mga kanding nga mao'y nag-unang panginabuhian sa iyang pamilya. Labi na nga naapektuhan sab sila tungod sa COVID-19 pandemic. Ma'am, dako kay nagtabang sa mua kay gani nagunao-na gid mi sa una pa nga unta amo jung ma-improve ito ang quality sa mga kanding diri. Kay kadaghanan mga Bisaya ra man gud nga kanding ana bitano. Pero gusto na mo kato ta mga upgraded na gyud o hybrid gyud pure kung sa galing o para ani. Gipangunahan ni Mayor Al David Uy ang pagpanghatag sa kapingatos ka mga kanding ngadto sa 20 ka kwalipikadong mag-uuma sa Samal Island. Pasalamat ni sa DA kay Secretary Dar ug kang Kuya Gob Edwin Hubahib sa programa na gihatag nila sa Samal. Kay makatabang yun ni kining goat racing. Kini sila kay members man ni sila sa ato ang Samal Island Goat Racers Association. So sila gid ang legitimate nga makadawat ani. Nakatutok usab ang lokal nga panggamahanan sa pagpalambo sa dairy products sa isla. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.
Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha ka miyembro sa Abu Sayyaf Group ang patay sa engkwentro sa Sulu. Human ang 30 minutos nga operasyon sa kasundaluhan Batok Abu Sayyaf sa Budbawis Complex, Barangay Kawasan, Panamaw, Sulu. Napatay ang sub-leader sa rebeldeng grupo nga si Hatip Munap Binda. Kontrolado sa napatay ang mga lugar sa Kalinggalang, Kaluang ug Panamaw, Sulu. Samtang napatay sab ang usa pa ka miyembro sa Abu Sayyaf nga si Bencio Barahama. Dunay kalabutan si Barahama sa kidnapping sa usa ka Swiss national, Indonesia nationals ug pipila ka mga Pilipino. Sumala ni Lieutenant General Corleto Vinluan Jr., ang commander sa Western Mindanao Command. Padayon ang ilang operasyon batok terorista sa Sulu. Sa lahing operasyon sa mga otoridad, nasikop sa Isabela City, Basilan ang usa pa ka miyembro sa Abu Sayyaf nga si Roseller Shason Muhammad. Ang suspect dunay kasong illegal possession of explosives and ammunition. Miyembro siya sa Abu Sayyaf leader nga si Rads Miljanatul aka Abu Kubaib. Nakuha sa iyang panimalay ang usa ka bag nga dunay duha ka granada, duha ka eksplosibo, mga bala, usa ka plastic container nga dunay ammonium nitrate ug usa ka ISIS flag. Samtang naharang sa tropa sa Philippine Navy ang duha ka motorized bangka sa kadagatan sa Basilan. Karga sa maong mga bangka ang 300 ka mga kahon sa smuggled nga sigarilyo nga nagkantidad og 9 million pesos. Plano untang ay palusot ang mga kontrabando sa Zamboanga City panahon sa kagabhion apan natiktikan kini sa otoridad. Gikustudiya sa Bureau of Customs ang mga sigarilyo samtang anaa sa Philippine Navy ang mga bangka. Usa ka estudyante nga namaligya og marijuana ang arestado sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 11 Conperea 11 sa gikasang bypass operation sa Barangay Catalunan Grande. Ang suspect na ilhang si Igil Quizon, 22 anyos, na taga Skyline Village. Nakuha sa suspect ang usa ka pack sa cannabis sativa kon marijuana. Tulo ka mga lalaki nga nagashabu session ang arestado at usay kasang bypass operation sa kapulisan sa Barangay Playa Digos City. Target unta sa mga operasyon ang suspect nga si Adam Jamand apan nakasibat kini. Sa pagrikisa sa balay niini, naabtan ang tulo nga sila si Edgar Ribosora, Alimar Badiri ug Christian Dave Untoy nga nagashabu session. Misaka na sa sobra 59.7 milyon katao nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan samtang kapin 422,000 na ang nataptan niini sa Pilipinas ug sa maong ihap halos 29,000 taga Mindanao. Kapin 59,787,000 katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ana sab sa sobra 38,282,000 ang naka-recover ug miabot na sa kapin 1.4 milyon ang namatay. Samtang mitala og 1,202 ka bagong kaso sa COVID-19 ang Pilipinas, karong adlaw busa 422,950 na ang kinatibuk-ang ihap sa COVID-19 cases sa nasod. 386,955 na ang recoveries ug 8,215 ang namatay. Og 28,932 ang naigo og COVID-19 sa Mindanao, 22,494 ang naayo na ug 1,074 ang namatay. Upat ka locally stranded individuals nalakip sa nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Aniya ang COVID-19 updates sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Wala pa usa ka tuig nga baby girl nga taga Kabantian, Davao City ang nalakip sa 76 ka bagong naka-recover sa COVID-19 sa syudad. Asymptomatic siya dihang gi-admit ni atong October 22. Samtang ikaduha ang Davao City sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa nasod kagahapon nga anaa sa 52. Misa ka na sa 5,928 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 3,658 ang recoveries ug 266 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, upat ka locally stranded individuals ug usa ka healthcare worker ang nalakip sa 16 ka nagpositibo sa COVID-19. Ang mga LSI, 33 anyos nga lalaking taga Kamamanan nga miabot gikan Iloilo ni atong November 11 sa Makabalan Port. 23 anyos nga babaeng taga Baikingon nga miabot sa Makabalan Port Sub gikan Manila ni atong November 14. 37 anyos nga lalaking taga Puntod nga miabot gikan Manila ni atong November 16 sa Makabalan Port gihapon. Ug 34 anyos nga babaeng taga Lapasan nga miabot sa Lagindingan Airport gikan Manila ni atong November 16.
Nagpositibo sab sa COVID-19 ang 39 anyos nga babaeng taga-Kauswagan nga usa ka healthcare worker nga disease surveillance officer sa NMMC. Ana-ana sa 2,246 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,669 ang nakarecover na ug 98 ang namatay. Sa General Santos City, 5 ka frontliner ang nagpositibo sa COVID-19. 2 ka nurse ug tag-usa ka barangay worker, hospital orderly ug pharmacist ang nalakip sa 8 bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Duna na 1,081 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 887 ang naayo na ug 44 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Taliwala sa nagasakang ihap sa COVID-19 cases sa Dakbayan sa Davao, walay giilang critical risk area subay sa latest barangay classification sa syudad. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Sa ulahing barangay classification subay sa aktibong kaso sa COVID-19 sukad November 22 to November 28, walay barangay sa syudad nga gikonsidera nga critical risk area. Ang critical risk area mao ang kanhi gitawag nga very high risk barangays. Unong ka barangay sa syudad ang gikonsidera nga high risk areas ug kini mao ang 7A, 37T, Bagugaliera, Bato, Governor Pasiano Bangoy ug Los Amigos. Samtang walay giilang nga high risk areas base sa kaduol niini sa critical risk barangays. Adunay 30 ka barangay nga giilang moderate risk areas ug kini mao ang 2A, 3A, 5A, 6A, 12B, 15B, 16B, 18B, 19B, 20B, 23C, 27C, 30C, 32D, 35D, 36D, Agdao proper, Balyok, Barakatan, Bukana, Buhangin proper, Katalunan Grande, Dumoy, Ilang, Maa, Matina Crossing, Rafael Castillo, Talomo River, Tibungkok, Ubalde. 21 ka barangay usab ang moderate risk areas base sa kaduol niini sa high risk barangays ug kini mao ang 4A, 8A, 9A, 17B, 31D, 38D, 39D, Bago Aplaya, Bago Oshiro, Balingaing, Bayabas, Biao, Gianga, Katalunan Pequeño, Crossing, Bayabas, Kilati, Marapangi, Riverside, Talomo proper, Tubok proper, Ula ug Wilfredo Aquino. Samtang ikonsidera nga low risk areas ang 125 ka barangay nga wala na mention. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 200 ka mga baboy ang gipatay sa 4 ka barangay sa Glan, Sarangani Province human nasudlan na og African Swine Fever o ASF ang lungsod. Samtang karne na sa anay ang ginabaligya sa meat vendors sa Kidapawan City tungod kulang na ang supply sa karne. Ani ang report. Gikumpirma sa Municipal Veterinary Office sa Glan, Sarangani Province nga kontaminado na sa African Swine Fever o ASF ang 4 ka barangay sa lungsod. Matod pa, dunay usa ka residente sa Barangay Pangyan ang nagdala og karneng baboy gikan Jose Abad Santos, Davao Occidental nga dunay kaso sa ASF. Gipautang pa kuno ang maong karne ngadto sa mga residente sa Barangay Pangyan. Human sa pipila ka semana, nagkasakit na ang mga binuhing baboy sa lugar. Sa pagsuta sa Municipal Veterinarian, positibo sa ASF ang mga baboy sa mong barangay. Ug nakaabot na sab ang maong sakit ngadto sa Barangay Batulaki, Barangay Kalpidong ug Barangay Kablalan. Ana sa 216 ka mga baboy ang napailawom sa kaling. Kapin usa ka milyon ka pesos ang kantidad sa mga baboy nga naigo sa ASF sa Glan. Hinoon, nataga na sila sa Glan LGU ug South Cotabato Swine Producers Association og cash assistance ug mga hinabang ang mga tag-iya sa mga apektadong baboy. Sa Kidapawan City, mga karne sa anay ang sagad ginabaligya sa mega market tungod sa kakulang na sa buhing baboy nga mapalit gikan sa mga hog racer sa syudad. Daghang hog racer sab ang nangundang sa pagpamaligya og buhing baboy human naapektuhan sa ASF ang 4 ka barangay sa syudad. Gibutang na sab sa category pink ang syudad kung asa bawal na ang pagpasulod og buhing baboy. Busa napugos ang mga meat vendor nga paliton ang mga anay aron lang dunay mabaligya sa merkado. Misaka sab ang presyo sa karning baboy nga gikan sa 150 pesos karon anana sa 180 to 190 pesos matag kilo. Gilauman sab nga mosaka pa ang presyo niini sunod bulan kanus ataas ang demand sa karning baboy. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa ikalawang adlaw sa pagpatuman sa QR code sa Davao City, kamatikdang menos na ang mga misulod sa syudad karong adlaw. Ani ang detalye. Kung kaghapon sobra kilometro ang gitason sa naglinya nga sakyanan sa Sirawan Checkpoint pasulod sa Davao City,
Karon, sukwahay na ang kahimtang, sanglit na matikdan, nga gamay na lang ang mga pasuluray sa Davao City. Sa ikaduhang adlaw sa QR code system sa mga entry points sa syudad, doon nagyapoy wala pa nakakuha og Safe Davao QR code. Wala pa kuha sir. Wala pa sir. Del Sur, kuan sir. Davao Del Sur. Wala pa siya, mabuhatanan pag Buhatan, sir. Oh, magbuhat pa siya ni sir niya. Direct midri sa service center sa sharp gani sir kay dagaguba ang yang sharp. Dai sir mo nila sa sir. Ang nakalangan kagahapon mao ang pag-scan sa QR code sa mga mosulod sa Davao City. Pero matod sa lokal nga panggamhanan, dili pa mandatory ang QR code. Basta lang na ay dokumento nga magpamatuod nga essential ang tuyo pasulod sa syudad. Sir, open documents. Yes sir, pero yung mga papers nila sir, yung mga kuan nila sir na papasok sila ng Davao sir. Kauban si Mensurawing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Mga kapuso, 30 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo sa matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Busa mga kapuso, ayaw po ulahi sa madagkong balita sa nakilang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo ka ulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako, si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong pag-uban kanamo mga kapuso. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sarah Hilomen Velasco, buong puso para sa Pilipino.